and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Kun pananglit pa. Magkabuwag kami sa akong bana. Makig-unong ka pa na ako? Kati? May nang direktahan ba? Kuan, kining. Katingali bag mo abot siya ng higayon nga mabuliliyasutan niya tong kahimtang. Mas may man na maglaruhay tang daan. Unsa man? Andam ka bang makig-unong na ako? Kuan, kining. Mura man kung kag nagpanagana. Dede ka mo unong na ako? Kuan ako pabutang nga. Maungkag ang imong pamilya. Ay maobitaw ang akong giingon nimo. Kung pananglit ba, magkabulilyaso na o mahibaw ang taan ni atong kahimtang. Unsa man? Andam ka bang makiguunong na ako? Dili man mahimong pasagdan ka. O niya, andam kang makigharong sa akong bana? Kati, hibaw ka. Sa ingon aning sitwasyon, di sa kusaon, dili mahibok na makigharong ko sa imong bana. Hadlok di ay ka? Kana tungod sa katarungan nga wa manggitaong ko'y daganan. That's the real situation. Prangka na ng pagkasulti, di ba? Kriki. Bisan asay paagi lupik yun ko kay nahimo man ang kuntipik sa imong kinabuhi. Pero anong nauwahi pag nang naabot sa buhay ko? Pero musugot kang malayas ta. Kati, nga bang kanambay atong hiskutan? Natikuro lang ko, Gregi. So, kung nang ikaingon nimo, dili ti kapasagan. Kuwang pa ba na nga akong pagpasalig di mo, ana? Gregi? Ay, yung sabtang pasagdan, teka. Namangan tagyod ka. Pero kung makig-away ako, maragwa, di ko dagadadana. Mao gina ang tinuod na sitwasyon, di ba? Ay, sige pangupaw niya. Di na tusikan ang oras. Relax. Ang importante nga mantigot ang amping ning atong kahintang. Amping ta, amping. Gregi. Utob sa mahimo mag-amping ta. Gregi. Dali, suksok sa ilog. Yung mama. Saman, dili pa kamtog? May nauntag. May lang tayo katoda. Pero magpiyong akong mga tabay. Pero nagsumpaag ang akong nauna. Kinsa man gyud gihuna-huna nimo? Guna-una ako dito sa bay. Man. Daggan magurong binuang gud. Daggan ang akyat bahay ba? Niya si Katir bang naibilin dito. Ay sayon raman na. Ano sino kasayon ba? Manawag ka. Ha? Maikog na kung manawag ni Katir. Kay labing siguro. Ano to? Kapoy na kayo sa iyong trabaho. Nahinanok na rin mayang pagkatuog niya. Noon sad. Pero sumay lang gud. Og aron gyud masulta nimo nga safety siya. Adto panawag sa messenger ay niya mag-video call mo. Aron mahibaw ka kung naabi yun siya sa inyo. Usa? Aron mahibaw ko kung naabi sa samo? Ha? Kaya nga naman de. Nagtuo ka nga wa mauli ang akong asawa. Mo?
Bungbuang yung tingali ko. Tupag ka, kuy. Bungbuang ko. Ay, ang buot ba na ko, ipasabot ba nga, manawag ka niya, pinagis, messenger, video call, aron sa pagsiguro nga, safety siya. Kay, siya na rin usaro nito sa inyo. Di ba? Maulagi. Siya rin usaro. Maulagi, tawagi ba? Pero, may ka na. Basin bag, matugaw na ko yung pagkatuog ba? Kung mauna, nga nagtuo kang, nakatuog na siya karon, ay, ano panawag ko eh. Katuog na. Lagi, ansa na orasa? Kadalit. Pitang na stress ka lang. Ay, muli na ko. Muli ka? Muli ko. Uy, mananawag din mo sa messenger. Oh, si Franco. Tubag mo mo na? Salamat gi-off ni mo. Ang ahang mano? O niya, bangutan ng anong wa ka mo tubag. Oh, akong inan nga, na-drain ko. Correct. Nga saman, muli na ka. Muli ko. Sige, miyato di ka. Ang ahang mano, dili ko ni mahatod. Ang bag di mo. Basig mabian ni mong bag, ha? Ang bag, Uy, ang bag. biyaan ko taon. Uy, urig magka ni. LV ko na. Orig na. 114,000 pesos ang kantidad. Wow. Oh, thank you, Greg. Ang barista. Uy, man mo tubag? Huwag na pa man. Basin og luba to siya. O basin, nahinanok na gito siya katog. Ay, pugson ko na lang nga, makatog na ko. Ay, kaiyon na sad ko da. Bye. Bayotek. Ang tadron, wa pag yung kakatog. Matog na ko ron, bay? Sam siya, pauwi na, uy. May siyo pa tarong gabi, eh. Nay, alas 3 na siya kadlaon. Wala kay bay, matog na ko. Alas ko si R. Kapila na magbangon-bangon sa Bayotek, pero ako, nagpuka pa ng mga mata na ko. Okay, niya na tang. Ayaw pa siga ang suka. Yes, pero nga naman. Dukang kay mga himantayon din eh. Oo, mao ba? Okay. Sige, arin ako ha. Bye. Magdali ko. Kailangan makasuda yun ko sa bahay. Hinay, oy! Pandanon ka. Animal, ang payot na musilingan. Nagmata na di ay. Pisit! Uy! Nabuntagan man. Overtime bayot, oy! Bisit, oy. Aray, kasakit. Naigo dyan akong kukuda. Aray! Pa? Day Claire. Miingon si Janice nga nang-invite ko no si Sir Dodong nga mga ligo sa dagat. Uy, mga ligo ta? Uy, bay. Muna, magaligo, tas dagat. Maligo ko nun niya. Adto ta ko nun mahaw dito. Okay ra ko. Ang kadiyot ha, tawagan ako si mama ni mo day kay mananghid ta niya nga mga ligo tas dagat. Kinahanglan pa ba pa? Oo, mas mainam hibaw siya ba? Kay inig-abot nato ug do na tay sunburn, matingam gito sa mama nimo. Mo nga pahibaw na to sa mama nimo nga mga ligo tas dagat. Okay pa. Pahibaw ah. Si Franco nasad. Hello. Franco, love. Ay, mo pa'y pagbata nimo. Sorry kaya nga nahukaw ti ka. Kumusta naman mo diha? Okay ra kayo.
Nanawag ko nimo kaganinang kadlawon sa messenger. Wa ka katubag. Na-drain ko. Pero nga nanawag man ka. Babi ka nga, tingkatog na ko na. Kuan, naniguro lang ko. Unsay naniguro ka? Naniguro ka kung tinudaan na ba kong nauli? Kuan, kining naniguro lang ko ba nga, okay ra ka diya, safety ra ka diya. Pasangil. Nanawag ka, pinaagi sa messenger, kay makig-video call ka. Aron masuta gyud nimo na uli ba jud ko? Ha? Kuan, di na mo na akong katarungan. Ay nalanta Franco Niya na nasa kong pahak. Ay pagmaro-maro. Kati. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!